Numeros 9. Ang Ginoo misulti kang Moises didto sa kamingawan sa Sinai sa unang bulan sa ikaduhang tuig sukad sa ilang pagbiya sa Ehipto. Ang Ginoo miingon, ipasaulo gayud sa mga Israelita ang kasaulugan sa pagsaylo sa gitakda nga panahon niini. Saulugan ninyo kini sa hustong panahon, sa gabii sa ika-14 nga adlaw niining bulana, sumala sa tanang mga tulumanon o mga lagda niini. Busa, gisultihan ni Moises ang mga Israelita nga kinahanglan himuon nila ang kasaulugan sa pagsaylo. O gihimo nila ang kasaulugan sa pagsaylo sa gabii sa unang bulan sa ika-14 nga adlaw didto sa kamingawan sa Sinai, sumala sa tanang sugo sa Ginoo kang Moises. Apan dihay mga tawo nga nahugaw tungod kay nakahikap man sila minatay busa wala sila makaapil sa kasaulugan sa pagsaylo niya ng adlaw. Nangadto sila kang Moises ug kang Aaron ug miingon sila kang Moises, hugaw kami tungod kay nakahikap man kami minatay. Apan nganong dili man kami pahalaron sa halad alang sa Ginoo sa kitakda nga panahon niini uban sa mga Israelita? Si Moises miingon kanila, paghulat kamo kay pakisayran ko pa sa Ginoo kung unsay iyang isugo kanako. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kung nahugaw sila o ang ilang kaliwat tungod kay nakahikap sila minatay o nagpanaw sa bahinoon sila sa layo, makasaulog gihapon sila sa kasaulugan sa pagsaylo. Apan sa ulugon nila kini sa pagkagabii sa ika-14 nga adlaw sa ikaduhang bulan. Kanon nila ang ilang gihalad uban sa pan nga walay patubo o mga pait nga utanon. Kinahanglan nga wala gayoy masalin ini sa pagkabuntag ug dili nila kinibalian sa bukog. Sa ulogon nila kini subay sa mga tulumanon bahin niini. Apan ang wala mahugaw ug wala usab magpanaw nga dili maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo, kinahanglan nga hinginlan gikan sa iyang mga kabanay kay wala man siya maghalad sa halad alang sa Ginoo sa kitakda nga panahon. Mag-antos siya sa mga sangputanan sa iyang sala. Kung ang usa ka langyaw mopuyo tipon kaninyo ug buot siyang moapil sa kasaulugan sa pagsaylo, sumala sa mga lagda o tulumanon niini, makahimo siya pagbuhat niini ang maong balaod alang kaninyo o sa mga langyaw. Sa adlaw nga gipatindog na ang tolda nga tagbuanan, miabot ang usa ka panganod ug mitabo niini. Ini kagabii ang panganod daw kalayo nga tan-awon. Kung mopaibabaw na gani ang panganod, mopanaw na usab ang mga Israelita. Asa gani mohunong ang panganod adto usab sila didto magkampo. Busa mopanaw ug magkampo ang mga Israelita sumala sa sugo sa Ginoo. Dili gayud sila mopanaw samtang magpabilin sa daghang mga adlaw ang panganod ibabaw sa tolda. Gituman gayud nila ang sugo sa Ginoo. Usahay magpabilin ang panganod ug pipila ka adlaw ibabaw sa tolda ug ang ilang pagpabilin sa kampo o pagpanaw nag-agad sa mando sa Ginoo. Usahay usab magpabilin ang panganod gikan lamang sa pagkakilom-kilom hangtod sa pagkabuntag ug mopadayon sila sa ilang panaw inig paibabaw sa panganod. Sa matag panahon nga mapaibabaw ang panganod, mopanaw sila. Dili gayud mopanaw ang mga Israelita kung magpabilin pa
ang panganod ibabaw sa tolda nga tagbuanan sulod sa duha ka adlaw o usa ka bulan o kapin pa niini. Apan kun mopaibabaw kini, mopanaw na usab sila. Ang pagpanaw o pagpabilin sa kampo nag-agad sa mando sa Ginoo. Gituman gayud nila ang sugo sa Ginoo, pinaagi kang Moises.